Okay, so you will eat the food after our class, okay? Meg, Let's kabal ka mo start. tudlo, Meg. Tudlo og Para na. sex education. Ano sabi yung ganina na maghagok ko matulog? Irok nga. Nanguwag. Hindi ko matuwa na maghagok ko matulog, Dex. Basta, narecord nga pa na footage kaya pa na nakita na niya. Videoin na lang ko. Videoin ko kung maghagok ko. Mukha ka ba sa password na yung cellphone? Uy, di mo na nung video gapon. Ay, matanga din. Ah. Atong pukawon si Brian. Ingon siya, dili daw siya maghagok. Bray. Bray. Bangun na. Bangun na matug. Matug na ta. Bangun na matug na ta. Dex, ang idol ni mo, Dex. Aso. Turo. Eso, mas ganang ko yung makki bo. Asa daw po. Turo. Holy shit. Abi ng Spider-Man. Ha? Oh, Dex, nag-video ko, Dex. Update madako na ko. Namalit ako gamit sa boarding house. Nami mama ka kauban. Dagko namin, namalit namin gamit na mo. Pasalamat mi ka ate. What's up no? Nagpaabot mi kamigo na maabot diri. First time na mo naglaagro ni Dexter diri ano. Kulba kay nang baktas rumi. Tibit-tibit gyud boarding house. So paaboton na to si Miko diri kay maabot siya patudlo na siya vlog. Kung ano na siya vlog, tanawan ninyo kay lingabot kayo niya mo to. Magpatudlo po daw siya ML sa kuha. Pinagahay mi mag-ML. Pero GM bago. Nakita na ko si Miko. Tara. Yati. Vintage. Karaan na biya si Miko. Wala gets akong joke. Si Miko vintage. Loading kayo ganun. Naabot na mong gipaabot no. Artista na siya. Basta na siya 6-footer weighing 565 pounds. Flex. Miko Trinidad on the mix. Yeah. Ano siya, artista na siya no. So atong sugaton. Tara na Mick, balik na tagtanduay. Ay. Kami sa Thailand. Kami sa Thailand. Saudi. Kumusta yung 3 hours na kuan? Enjoy kayo bro. Naraman dito bay. Malaysia. Giga sa Malaysia. Like and subscribe. Lan lang no. Dito ka inom rug tandaway Mick. Dito sa ubos, inom ta sa ubos. Shout out kamay ko. Kamoy ko o kay Kaldi. Di mo ka shot kay wala mo dre. Shout out sa lang mga uyab ni kuan. Zalde kusuki na mainom at. Tinood. Tinood na. Dex, tandaway Dex. Ha? Amot. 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 Total Dex. Usak. Let's go. Review na kasi CS. Naka. Di makapugong sa inyo ha ba? Misag ulan kay Dex no? Walang makakatalo nito. Kabuli mo ngayon ng Dex. Wala. Hindi ko na. What's up no to? Tandaway day gabi na among gikuan-kuan joke ra to wala mi nag-inom. Sa joke. Kay nagtipid mi mo ra to. Bye-bye. Kami sudan no.
nakahalok noon. Musog patay.